Okay, for today's video, maayong gabi mga katil. So, ma'am, sa akong imong gipadala gani nga kwarta, ma'am, magapalit ko og kuan ma'am, tinae sa manok ma'am kay atong isodaan ma'am daraw. Gluto na namo ma'am. Salamat kay ma'am. Kay ang Ginoo magapanalangin. So, manihapon tan niyo mga katil. Mana na may ampo. So, mga on lang tani. Oh. Sausaw sa suka. May keng sabaw. Nah, tadi yo. Ulang pagtuas sa ate.